kapuso, subay gihapon sa pagsaulog sa Kadayawan Festival atong makauban this morning ang Hiyas sa Kadayawan 2019 nga si Noraini Ampatuan. Maayong butag ni Noraini ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Good morning, maayong buntag sa tanan. Thank you so much po for the invite and happy Kadayawan sa tanan Davaoenyo. Sa karong pandemic ma'am, okay naman po kami pero ayun nga lang may mga ibang communities na still struggling pero inshallah okay naman po. That's good to know na okay mo. But of course, this morning, Noraini, atong balikan ng usa ka significant event nga nahitabo sa imuhang kinabuhi back in 2019. You were crowned as Hiyas sa Kadayawan at 2019. Take us back to that moment. Kamusta ang imuhang experience? During joining as Hiyas sa Kadayawan candidates, actually wala jud ko nag-expect no na maka-appeal kung ani nga platform kay to be honest, ako tong tipo nga person nga mas ganahan kung na ako sa behind the scenes kumbaga murag behind the backstage jud ko ba murag ana akong peg. So katong pag-join nako murag support lang gid to, murag self-motivation pud nako og support sa mga ako ang mga loved ones na murag gi-motivate ko nila na appeal kay ani kay maayo ni siya na murag platform para sa imuha kay para makatabang pud ka sa imuhang community, maka-preserve pud ka sa inyong culture ug maka-educate pud ka sa mga tao na wala pa kabalo kung unsay naa sa inyong kultura. So katong pag-appeal gyud namo, it's mura siya a 2-month competition before the coronation gyud no, murag na ay mga closed door interviews, na ay mga photo shoots and video shoots. Ako ang na-enjoy gud ato na proseso is murag when it comes to joining Hiyas sa Kadayawan kasi murag naagid mo kauban nga murag na ay mga coordinators, deputy mayors ng 11 tribes of Davao. So nag-enjoy gud ko na murag maka halubilo sa iba't ibang tribu no, like for example Daata and Obumanubo, Matigsalog. So murag na-amaze gud ko na murag wow sa tanang place gud diri sa Mindanao ang Davao gud ang murag naay ing-ani nga kadaghan nga tribo. So before, ang mga amiga lang nako kay mga Tausug, Maranao. So when I joined Hiyas sa Kadayawan, I get to have new friends and new people nga murag nakatabang gid sa ako ang ma-expose sa ing-ani na platform. During your reign pod, Noraini, aduna ba kay mga programa o mga advocacies nga imuhang gimugna or mga activities nga imong giapilan? Unsa kini? Well, ang pinaka-enjoyable talaga and murag memorable talaga as training as Hiyas sa Kadayawan is we get to attend the murag mga prestigious events diri sa Davao, like for example yung celebration ng 70th anniversary ng China and Davao Investors. So murag daghan gid ni naapilan ng mga events nga murag what jud ni nag-expect na naa jud ding aning ng mga events no diri sa Davao City. So ako amo ang naging kuan lang gyud murag since understandable man kaayo no na dili mi maka-implement og advocacy project karon kay due to pandemic. So wala namo na dayon tong murag ikandak unta namo na physical activity kay murag dili mong gud siya accessible og dili gud siya ma-implement ang sa tungod sa ingani nga sitwasyon. So amo ang gibuhat instead na murag mag-implement mig physical activities, ang amo ang naplanuhan is mag-gather mig mga memorable photos and events, gi-document namo. So gibutang namo sa isa ka murag na hardbound siya na libro. So in that way, at least mapakita namo na naagihapon mi na nabilin og murag naamgihapon mi na implement as Hiyas sa Kadayawan. For you ba, Noraini, how important ba nga aduna tayo sa ka-pageant sama sa Hiyas sa Kadayawan as a means of platform of showcasing our tribe's culture and traditions? Actually, to be honest, personally, ganahan gid ko sa ing-ani nga like initiative o murag project sa City Government of Davao no during Kadayawan Festival diri sa Davao kay murag maka-educate gyud og makatabang gyud sa each community, each ethno-linguistic groups na gikan diri sa Davao kay makaila man murag ma-educate man ang tanan kung unsay naa sa ing-ani nga tribe, unsay naa sa Bagobo Klata, unsay naa sa Bagobo Tagabawa. So murag blessing gyud siya at the same time. Syempre karon, give us a life update. Unsa na ba ang imuhang ginakabisihan? As of now po, freelance fashion designer po ako. So I am focusing on my label, my fashion brand called Hilya Signorina. Meron akong designer items, like authentic designer items. Og naapod ko yung mga items na promoting
the Filipino textiles, yung like for example, kung yung mga hand-woven textiles natin from Mindanao or from Lumad and Moro traditional textiles. So ayun, yun yung mga products na pinopromote ko for us to help the community na para pud sa ilang livelihood. O karon ni Rainy, unsay imong mensahe sa atong mga kapuso viewers sila binakaron nga pandemic? Ako ang murag advice og message lang pud para sa tanan kay murag magampo lang gid ta og trust lang gid kay Lord kay mahuman ra ni tanan og mga struggles og difficulties. Daghang salamat ni Rainy for joining us diri sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi ug happy kadayawan. Ayan, thank you so much pud ma'am for the invite. Daghang salamat. At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat po and happy kadayawan Davao. Kini ang At Home with GMA Regional TV.